katik-tik, magluto ko og bagongon. Bagongon din Bagongon. Ya, dami ni mga katik-tik niya. Butangan og tuno. Natural nga gata. Be. Pero maning lamas la. Ni ara ang lamas, ibutangan ako ang lamas. Una, Ahos. sunod. Sunod, Bombay. Ay, Ano kan una ni? Sala. Ito naman lang. Pagani mo ba't maupay gani ako paglungat? Daw. No, Atrapo lang. Inian man na nga. Ito na lang gina. Wala ko. Sunod, Loya. Ini naman sige yata. Tama na lang. Sunod, Kanina. ako na ibutang ang bagonggon. Diri mga katik-tik no. Susok Manila. Bagonggon. Mas ganda. Katong kardiro ko sa ilawom. Sa buwan ko na. Sa gilunod na ni Lola ang susok. Ang isa pa lang big Bagonggon. bagong tapos sabawan siya. Kuha sa itong takob. Ano siya makuha lang? Tunggat. Ang dagat ni. Dili na basaan. Katunggan baka ng kanipaan. Paborito din ni Mola. Isa ni sa mong paborito. Okay. Ang sa may mga storya ninyo sa una bahay na ni manguha man ni. Manguha may ani dito sa kuan kasi dagana ani Asa man ni makuha lang? sa punong. Sa Punong. si punong. Na, mo makailag sa kultihan mo kay wa mo makailag punong. Unsa na siya ikuan ba sa mga katik-tik ba? Kanang dagat ba mag-abot dagat og sapa o tubig nya kanang naay kanang nipa bitaw kanang nipa nga ibalay nimo kanang atop diha. Napilit siya na. Na sa mga punuan. Lagi. Mga katik-tik ibutang na ning kuan tubig para sa na. Yan. Ang mabuting masarap-sarapin.
Sige lang, mag-Tagalog ka na, subukan mo. Yun, takubin. Takpan! Takpan. Ito pagkang hanggang mo. Hanggang kumulo. Kumulo yan. Pagka masupsup na baka. Ano ba? Masipsip. Masipsip. Yung tuno dito. Yung gata. Ang gata niya. Bitsin. Itong tangad pa, mga katiktik niya. Ano ba naman yung ano mo na? Yung pakit hindi kasya. Ito, pakuluin mo. Ah, Yung mga katiktik, ako na ilunod ang Gata. ganang gata sa niyog. Mas masarap pula pag natural. May magkagod kaguran. Ngayon, Sarap. sarap. Kasi kanina nang habang kumukulo kay ditimpla naman siya lala, diba? Ditimpla na siya ganiha. Sampang nagbukal. So, sige lang. Dali ra ba? Yawan og masip-sip na ba? Yun. Tingin. Kibot pa man nag-una po. Ito mo na yung maluto. Si Kibot. Kiboy ba? Malut ka lang eh. Masarap. Ano na mo sabaw? Maging. Ha? Ikaw nagkuagas sabaw? Wala. Be, patilo lang be. Bakit kanila nagtilaw? Lamit siya lang. Yeah. Ako ha. Wala, mabugto ng mga katiktik yung wala Ugat. pa man gahi pa. Bugto yung ugat lang. Mabugto ang ugat sa liog, sumipsip. Sa kaya magkukugdagong. Yun, Ay, nakuha galing. na. Basta makuha pala siya sa dagom la. Di man yung tanak ni ko ano, kuan ba masupsup gahi pa, hilaw pa. Sarap. Sarap. Dili na ko mausa pag kuan kayo naman ko nipon diri na maisang mara mo kog vampira. Silos na kadanlog man. Ako na ako ng mga tik-tik ay nakuha na. Nakuha na ko luto na. So, ito na po ang binataan na bagong Bagongon. bagong
panahon ani mga katiktik. Sa saging na ay uyab nato no manangaon ta. Sa saging kuan kanang sup-sup nato mo nag pagdahom sa uyab nga nag kuan at kay nagkilo-kilo man kay mo anak man. Baga na anak man daghan anay tabo ani sa unang mga panahon. Kaning tibo-tibo susup. Ano daw na rin eh? Uy, suga ni mamukhaon sa mo. Uy, Sa bang kabukan. lami. Lami ang sabaw. Pero ang kani kung tuyo ko dar sa lubot, walay lami. Ang kaning sabaw lami lang. At panigit ayaw do kami anang sup-sup. Singa. Sit. Yan tayo sup lang. Sabaw lang daw yaha. Ano na yaw? Lula, parasta natay mga kuan. Parasta lang natay mga kuan. Ang kani mga tik-tik gihurot ni Mamila. Wa na lang dere. Ay mo manggirot. Natay inai. Sulo dere. Mukhaan ka na. Nang gunahan. Pwede ka na makaon. Isa? Dili na makaon. Ay sabaw ra may makaon. Taon ko. La, siwa ko la. Ang siwa ko. Kuha na niya ikagatos. Bahala na sa iyang kamalingon. Palit niya itlog. Ada man ko. Nagugug sabaw. Nanila. Tarong da. Tang. Tarong dipitaw ko. Ay sa bagula ko nagtarong.